Pagpangarnap og motorsiklo sa barangay Muhon, Dakbayan sa Talisay na huli kam. Suspitsado usa ka minor de edad. Ang detalye sa report ni Femery Dumabo. Nakuha gyud sa CCTV camera sa usa ka panimay kining paggawat sa motorsiklo. Unang nakita ang nakapuwag t-shirt nga bata duol sa itom nga motorsiklo nga puti ang seat cover. Nilakaw kini pa ni balik dayon uban na ang nakaitom nga t-shirt nga binatilyo. Nilingkod una ang binatilyo og paglabay sa pipila ka minuto, niduol kini sa motorsiklo ug nanamin sa side mirror. Punya niduol ang batang naka-red t-shirt. Pipila pa ka minuto ang milabay, makita nga adunay gikuri-kuri ang binatilyo sa motorsiklo. Nagpanglingi sa mga balay, hangtod nga giguyod gyud ang motorsiklo. Nahitabo kini nitong Miyerkules alas 11 sa gabii. Og pagka alas 3 Huwebes sa kadlaw na-recover ra ang giingong gikawat nga motor sa barangay Kansuhong, Dakbayan sa Talisay, kay gingong nahutdan og gasolina. Ang mikuha sa motor, 15 anyos pa lang og na-rescue sad sa lugar kung diin nakita ng motor. Pag-interview ang ihang gi-mention atong minor is iha lang kunong drive-ban. Drive-ban lang niya suri-suroy. So well, nang nahitabo ko noon sir, nahutdan gasolina, wala na po naman niya hatag og lahi sir no? No, accordingly, pag drive niya sa motor, nahutdan og gasolina, motong nahunong sila. Giturn over sa tag-iya sa motorsiklo ang batanon ngadto sa Talisay City Police Station. Pangangkon sa batanon nga ganahan lang siyang mosuroy nga magmotorsiklo. Samtang ang laing batang lalaki wa nag-giapil sa pag-rescue kay matud pa wa manikuyog sa binatilyo sa diyang gikawat na ang motor. Ang binatilyo naa karon sa kustodiya sa Talisay City Social Welfare and Development. Wala pa ni siya record ang minor. Then karon ato siyang na-turn over sa DSWD. Then waiting na lang ta sa certificate of discernment. So pag na to maka-file na ta sa kaso. Oba ni Philip Patricio Grod Prado, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.